Pipinakaoras lang ato ng sugaton na ang bag-ong tuig. Atong sayran ang mga manindahay ug pabuto sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City, ang giilang firecracker capital dinhi sa Sugbo. Adunay live report si Luan Mirondina. May Happy New Year! Yes, Bob. Happy New Year, Bob. Bob, kung sa nakalabay nga Pasko, nagminghoy ang mga manindahay ug pabuto dinhi sa Barangay Babag, apan karong adlaw siguradong makabawi-bawi na sila sa ilang kapital tungod kay midagsa na ang mga mamalitay. Gidagsa sa mga customers kini mga stall sa pabuto dinhi sa Kinalumsan, Kanhulaw. Sa kadaghan sa mga mamalitay, daw nakalimtan na usab ang physical distancing. Puliki ug excited ang kadaghanan sa pagsugat sa bag-ong tuig. Ang magpapatigayon nga si Jay Alcaraz, kinsa taga Cebu City, mintuyo pagdayo dinhi sa Lapu-Lapu aron mamalit og mga pabuto. Nagpalit kog daghan kay pawalas-malas ba. Di man tamo ko mo to, pero nga despite magud sa pandemic, gusto na ko nga naay beauty sa mahitabo before magsugat sa New Year. Taga Cebu City usab kining laing customer nga among nahinabi kinsa binandol nga rapid ug fireworks 16 shots ang iyang gipamalit. May na lang ba pawa sa mga kuan labi na karon natay pandemya, di lang nato dibdibon ba nga naay pandemic sa tuang, ato lang ba celebrate nato ang Kapaskuhan, labi ni Jesus Christ, inana. Ato lang sa hatagan sa dog kanang happiness atong kinabuhi ba bisan natay pandemya. Busa ang mga manindahay dinhi nakapahiyom na. So far, ma'am, so good. Yeah, thankful sad mi karon kay daghan sad ang namalit kay for the past few days kay mingaw man sad kaayo so murag bawi sad karon. Sama sa nakalabang tuig, may pagsaka usab sa presyo sa mga pabuto. Hinuon anaa lang sa tag-piso ngadto sa tag 5 pesos ang tubo. Bob, dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu, duha lang ka mga dapit ang gitugutan nga display area sa mga pabuto. Kadto didtong sa Kinalumsan, Kanhulaw ug kini dinhi sa Barangay Babag. Bukas ang mga stalls dinhi, Bob, hangtod sa alas 10 sa gabi. So alang ni adtong wala pa makapamalit og mga pabuto, mamahimo paghihapong makaapas dinhi. Samtang alang ni adtong mga dili mahiligon sa mga firecrackers, anaaw say mga tinda dinhi nga mga turotot. Apan lagi kay anaaman ang pandemya, pahimangno sa mga otoridad nga siguruhong single use lang ug likayan ang pagbanos-banos aron usab malikayan ang posibleng takod sa COVID-19. Ug mao kana ang latest, Bob, gikan dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Bob? May mismo diya sa dakbayan sa Lapu-Lapu, wabagi bawal ni Mayor Ahong Chan ang mga pabuto. Unlike murag Dristalisay, murag totally ban yun. May order si Mayor Samsam Gulyas diya sa Lapu-Lapu. Dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu, Bob, wala man hinuon gibawal ang kaning pagpabuto, no. Hinuon adto lang gyud sa mga dapit nga open areas ug katulang layo usab sa mga panimay. Bob? Thank you so much sa Luan Mirondina, live gikan sa Barangay Babag sa dakbayan sa Lapu-Lapu.